natin bagong sudan. Hello mga ka-mundo, yung Inday na atay bagong putahiron. Pinirito o sapsoy mga men, ha? Ngaon taon niya, alam kinigbahaw ni minaning mga sudan natin, no? Samot, nagbagong lutong kanon, di ba? So, what lang mo dra? Magluto sa ni auntie. Alright. Nulahi ko sa lamas, wala kay na ko ng videohan kay let na ko ning gawas. Right. Oh, lalo pa siya. Itohon, isda. Wing Dragon. Like and subscribe. Right. Op, buat paninit. Labi na kayong baho sa pinirito. Okay, ayun ni kalimte. Kay Moni, nalimtan akong video at tumihaging kimana. Alright. Magic sarap. Sa pinirito, pakagingon o prito kay maapil o kaon ang ulo. Right. Yeah. Okay, atsal o sapsoy recipe. Alright. Daghan ang amo ang sapsoy kay daghan may mga on. Na. Ayun, apilan pa o mais. May kamalutan na doon, no? Okay, wato na doon na. O, maluto ha. Ni mga on rin ta. Okay, nakalimot. Tapugog tupperware. Kumaan siya pinirito. Bulat pi cuman dangget enak guys. Paapot na lang ayun taon niya Gimana? Hah? Kung saging? Okay mga men, mauto amo ang sudan sa opisina para paniud to. Bulad, piniritong isda o sapsoy, utan-utan po. Dayon, supakan o manok. Okay?
Muna yung mga sudan nga kalas ug bahaw, ha? Muna yung mga sudan ug kalas ug bahaw. So, bago ka sa kong channel, please na lang kong comment down below. Oh, dayon, ug buhawa na ka, please na lang kong like, subscribe, subscribe. Okay. Sana pagpalong be? O, sigaan og mata.